man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Leticia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-imuhan. Luha. Ako pala'y naging sangangal. Day, Leticia. Happy naman ang fiesta sa ato. Dili ka magpauli? Upauli, day, oy. Ato na gunang lugar ang magfiesta. Mamaulit dito, oy. Sige, Day. Doon nga lang tagpauli. Sige, day. Kay magwara-wara kita dito. Maogi, Day. Manangit sa ko sa atong boss nga mamaulit ang duha. May noon kay nauli ka, nak. Gamingaw na sa kay ko ninyo pagod. Kinsa may kuyog ni mo paingon din hinak. Si Marisa, ma. Muari pa ko rong taod kay manuroy man ni. Mamahuway sa taday, uy. Ay, gikapoy mo ko si lakaw-lakaw, uy. Sige, Day. Anak tadi sunahan ay mayo diya kay Landong. Hey, gimingaw. Nagit ko din sa ato, Day, uy. Ako sab gani, day. Nindot din sa probinsya, no? Kay paras ko ang hangin ba? Pres! Presay, kustoy! Uy, mga classmate! Kamo manggudi ay na! Ay, Day, biyaan sa tika kadiyot ha. Ako sang ato na ko mga classmate. Ah, sige, day. Dinhi lang ko. Pahangin lang ko dinhi. Sige, balik na ko dayon. Maayo pa si Day Marisa kay nanguli pang iyang mga classmate. Asa na kaintaw ning ako mga classmate? Wa man gid mauli. Hi. Oh, Ay, kadlaw na ko. Di ko daw mo tao. Nagkita mo ko na ako nga, naglingkod ka din Unya, wakay kauban, maong niduol ko nimo. Ako day si Joel. Ikaw? Leticia. Miga na talit, ha? Sure. Gwapo sa totoong nada. Hoy! Ay! Hala no? Hala no, ikaw ba? Makuyawan man sa tanim mo, Day Marisa, uy. Hoy, ako may nakuyawan ni mo, Day, kaya nagnisik ka nga ikaw rang usa. Da. Nahimuot lang ko sa lalaki nga ni Dool na ko, Day. Gwapo man, good. Kinsa man? Si Joel? Uy, nakailalagi ka niya, Day. Oh, nakitaan ti ka, uy. Nakiglamano ka niya. Unya, nga na nakailaman ka niya? Nakailaman ko niya, Day. Kay taga kanluhangon ba to siya. Nga naman, ganahan ka niya? Hmm? Gigwapuhan ako niya, Day, oy. Day, regards ko, no? Ha? Kinsa man ng regards? Si Joel, good. Aw. Iya ko no kang ariunon niya. Ang ano, good? Manis ko kuno mo. Abi na ko, di ka mo po yung nako din sa diskuhan. Amigo, nabaya ka. Maong, nisalig na lang sab ko nimo. Salamat, Bet. Ato sa dito sa unahan, no? Maayo dito kay Mingaw. Kay nasa Facebook din mo. Sige. Unsa di mong isulti na ko, well? Kuan, Let. Ay, kasuko, ha? I love you, Leticia. Joel. Bisan todo, bagulan ta nagkaila. Pinahanak ko nimo. May chance ka ko. Bitawal, uy. Nga mo limod pa man ko nga. Ganahan man sa tunin mo. Sa ato pa, uyab na ta. Oh, Joel. Ako na kang gisugot. Salamat, Let, nga imuragid kong gisugot. Salamat, gayo. Lupig man ko nimo, Day, uy. Nga nupigan man. Ang. Nakauyab man ka sa itong papauli din, he. Nya ako, wa in town. Ikaw, giday. Nataghapan ra to, uy. Unya, unsaon man ni Ron nga mamalik naman ta syudad. Mabiyaan ni may munguyab ini. Mananghidra ko niya, day. Di na ko gusto nga ubalik pa kasi imong trabahoan, Let. Ha? Nga naman. Kay mga sawa na ko nimo. Joel. Na, muri gidangat. Kung mauna ako talay usang mo balik ini. Dili magud siya musugot, day nga. O balik ko sa trabahoan.
Sige na lang, uy. Ako na lang ino na nga tong boss. Pwede na ka mo balik eh. Magminyo na ka. May bawaan niya ko ha kung tanong sa mo magpakasal kay mupauli gid ko. Sige, day. Let, muadto ko sa inyo ron ha. Nga naman, Matubang ko sa imong mga ginikanan. Joel, tininuod na ginang imo. Unsay pagtuon nimo? Binuang ni ako ha. Muadto ko sa inyo ron. Mga tubang ko sa imong mga ginikanan. Mga sawag ka? Ni Leticia? Unay? Unsa man Leticia? Nagkasinabot na mo nga magminyo mo. Opa, nagkasabot namin ni Joel nga magminyo. Ay, niya day, unsa man ni? Atong minyo uning imong anak. Aw, ni amay mga sawa na halasik eh. Paminyuan. Day, minyo na mo kita. Gusto na ko nga ato na tamo puyo sa mong dapit. Oh, kun mauna, malayo di ko sa mga ginikanan, ani. Awa na gid na kay minyo naman ka. Sige lang kay kung may lugar ka rin ha. Muduo lang gyapon ta sa imong mga ginikanan. Sige dong. Dong, na ako ibalita ni mo. Unsa man na day? Mabdos na ko, dong. Maayo hinon day. Kaya hapit ako mahimong amahan. Naunsa naman ni si Joel. Sugad lang nga na mabdos ko. Nausab naman ni siya. Dugay na kayo mo pa uli. Oh! Joel! Joel, naunsa man ka, uy! Imo mo ko nagilang babultahan. Ano day ako ilang ba ha? Palaga ha? Palaga? Joel, asa ba? Asa ba sakit kayo akong gagay magkikubot? Ayaw pagreklamo kay magkainom ko. Ha? Hindi mong kwarta nga kung gigasto. Ako ng kwarta. Kung ikaw, palamyonon ra ka din he. Mong ay pagreklamo. Joel! Abi ba na ako buutan ng bana nimo? Lagiti. Buotan man ni siya sa una pero karon nausab naman. O, kung dili ka makaagwanta, pauli sa ato eh. Ako lang sa ni paminahon te. Kung dili na gid magwanta, mopauli ko sa ato. Ito, gusto na! Gusto na sakit na kayo kung lawas kayo magkikulata. Nga naman ka din sa kong pag-abot ha. Nakikita kasi mo lagi ha. Dito na itaon ko sa ubos dong, uy. Na ako'y gipalit. Mga tarungan pag yung kada. Gusto na! Gusto na, dong! Gusto na! Pag yun ay Gusto na! ikakaubos mo laki. Patyo na dyan ka! Pasaylo ako day. Dili na lang ka mo inom, dong. Kaya kung mahubog manggod ka, imo magugong kulatahon. Dili na ako day. Mag-usap na ko. Hinaot pa unta, dong. Salamat, dong. Aray! Sakit sa kong tiyan! Hey! Oh, non. Dong! Dong! Sakit na kayo kong tiyan, dong! Ha? Basta yung mga anak na ka day. Dadun di ka sa paanakan.
Dong, hinaot unta nga, mag-usap na ka. Karon nga may anak na ta. Ay kabala ka day. Magbinuutan ako kay papa na bay ako. Salamat, Dong. Dong, luyahon man kay nga tong anak. Basid, ingon anak lagi tingali na siya day. Mura magkalahi gid sa akong tanaw, Dong. Ato lang sang obserbahan ha. Kung magluyagan ini siya, ato lang dadun sa ospital. Dong Joel! Dong! Dong! Nilag ko man ni bata, Dong! Ato siya dadun sa ospital ay. Dok! Dok, kumusta na nga mong anak? I'm sorry. Patay na siya nga nabuti sa ospital. Anak ko! Dodong! Nahimo ba? Ako pakita nga mag-uol ka. Nalubong na nga ito anak. Dili lang yun ako malikayan nga mag-uulsong. Sige lang. Di gito para ato. Magpaabot lang taday nga makaanak di ba eh. Tinuoday, mabdos na ka? O, Dong. Maayo hinunday. Ang pingi ko ng imong gimabdos ha? Ayaw ka balaka, Dong. Ako ning ampingan. Nabuisit mo! Ikta! Dong, unsa man? Unungan ako na napakulatan ni mo sa itong mga anak. Mga buisit mo, mga daggo mong kaon! Wa mo ikatabang na ko na! Ngano mamuhiboy man ka nga imo man ang katungdanan na papakaon na mo. Ay, kung surang-surang nga, ha? Ha? Nadi sobra na gyud ka. Ibalik ko sa mas batasan ni mga hingulata. Hindi ka sa ganagtanuon ni mong batasan, Joel. Sagdi ko kung tulatahutan mo kay ako'y nagpagkaon ninyo! May mo ganit pamutlan na mo so! Anak, tagan mo! Kailan ko ang pinuto ang iwaman! Tagan mo! Maayo gani kay wa man mga matay. Hapit gyud kung wa pa mi makadagan, nangamatay na tingali ning tanan. Ngayon sa'y plano ni Maron. Di panghiwa lang sa upi. Ako lang sang ipili ni mga akong mga anak. Manarbaho ko aron, maikapakaon ko nila. Ang anay problema na ako, igsuon ko ka. Ako na bahala sa kong pag-umangkon. Basta ayaw na gud pagbalik sa imong bana, ha? Dili na mahitabo Ako na siyang kalimtan. Kay pulos na kasakit ang igihatag na ako. Akala ko ikaw ay akin. Maayo na lang gani kay maigsuon ko nga nitabang nako. Og nalayo ko sa mga kamot ni Joel nga grabe na kahingulata.
Sukad sa mong pagbiya, wa na ko'y balita pa niya, ug wa naman pud siya magpakabana sa among mga anak. Kanimo Joel, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga mag-usab na kasi mong pagkatao. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagating akong tampo. More power sa RMN.